guys. May buntag sa inyo na guys. This video guys, namin yung bibi sa kwan guys, tiris guys. Na lingkod din doha guys. Ay buntag sa iyo pamang kayo ron guys. Iyo pamang kayo guys. Lingkod sa inyo guys. Ini akong bunso guys. Bright kan bata guys. Akong bunso guys. Yuk kan ni papang mo. Yuk kan papang mo guys. Terus ako sa mi guys, kay tugnaw kayo guys. Dan ka ting papang. Ano ko dito ng ganyan. Bangga ka ng papang. Ay, dali ko sa video kan. Video kan. Ito ka sa vlog sa video kan. Ito na akong bunso guys. Baksan ako. Ito na ba kasi yung numurong bunso. Dapon bunso. Kila iskor mo dapon bunso. 14? 14 over... 15. Ha? 15. Ayusin. Okay kasi bibi guys. Isa na yung mali guys. Ganda si kahapon guys. 15 takto nagsumbong man. Ganda sila bawal banda magsumbong. Ganda sila kahapon guys. Na sa gabi nag-exam kahapon. Nag-exam sa kahapon. Nag-exam na sila kahapon guys. Kung over 15 daw guys. Yang kuha guys kay 14 daw guys. Isa rin mali guys. Kami daw tanan nagkon ato pang. Kami daw tanan. Tama tanan. Isang grupo, tanan daw mag-kuan daw, isa na daw kapatid, itabang daw sa leader daw. Naman? Ang thinking ang leader daw sa leader magsulat. Ito ba? Tapos, kuan pang kanang 15 unta among score, correct man tanan ang gikopya na mo. Nasumbong na noon yung isa, bawal man daw magsumbong. Bawal dahil magsumbong guys. Karon nag-exam ko mo. Hindi na. Tawag si Bibi guys. Kita nung ni Bibi guys. Liwat na ko guys. Awa daw guys. Kisa ko sa akin palang guys. Lingkod sa tani guys. Sa iyo pa man guys. Pagkataw na ni guys. Tulad po ng dulog dyan guys. Sa MST guys. Marami akong trabaho kuminti guys. Ako po. Sundo hatod guys. Hatod po ni Bibi niya guys. Bibi may kong nahon. Bukan kani makabakla ni akong bunso ang rumay. Lagi ng papang mani. Pagkamata si kuya. Tulog pa.